Ga. Oh, Mulagaw ga. Ko ha kanang ibilin ako nimo pambayad sa kuryente, tubig ha. Oh, kay ting bayad na bar. Sige. Ampingin na ha, bantayan mo po na isugal. Ay, dili lagi ko Sige kag isugal. sugal. Ito na ko. Amping ato. Sige. Bisag manglaki ka ha. Uy, dili ha. Bantay bitaw, masakpan ka nako. Resulta juga. Luyan man ko. Bantay daw ay ni ani panugal eh. Ting bayad lang sa kuryente. Ah, pero na ay mo. Ang ganyan ako magsugal. Sumay tanig sugal yan managgan pa ni. Biyason ba day? Mong subukan, masisira ang buhay mo. Pre! Oy pre, may nga po de pre. Wa ko kabaw si mo gahapon. Hantag tag usap. Ah, grabe ni ka. Grabe, Wala pa ka makakuha na to nga. Pero ning sige nagkakapili ko tagap. Hindi ko nimo mabawas ko, pre. Ah, sige, boss. Ang tubig, Bahala ang rin, tubig. para bayad ko rin sig tubig. Isugal ko rin. Ah, Ano, pre? Papatay ko. Ikaw pare. Tagatos tao. Gatos. Hindi ko nimo gahapon. Ay, saan ta karon? Labo na karon pindi ka. Siguro Di manggiro. magyabong nga mo tagamay. Siguro manggiro nga mahari karon. Kana imong kini. Siguro manggiro mahari karon ug mamatay. Ang tagamo. Hari hindi Patay ko. Hari hindi ang tugat klaro kayo. Uy, hari! Kwarta! Lasa. Dos. Sa gatos ang yung manok siling kwarta. Malasa. Pindi dyan para patay ko tubig. Patay ko kung sawam. Bailag makanaw ko karon. Gi. Sa gatos ang gi. Wala na ko ilang kwarta. Gatos na lang. Gi wala ko ilang kwarta. Gamay ang kwarta oy. Agamay bitaw. Gi. Tara. Di na tayo dugayon. Wait ka sa inis. Lasa. Patay ko para bayad ko rin tubig. Sus, malasa po. Klaro kay tao. Sus! Nakabawas yung yabag! Saon na naman, pit ako ang problema ni! Sasukol ka? Wala na ko'y kwarta! Mura mag-imo nagyari na ay! Hoy! Ah, gabdiya sa na imong utog ko na Wa ko komunikas gahapon pildi ko. Ay, di ko tumong tawa ni ron. Sa. Wala ka pildi ka. Ano, Ricky, ngitan ta blaki sa unahan. Kay, dako ra ba kay bakante diri ay. Nya. Ikaw, day, unsay ganahan mo sa laki, day? Ganahan ta kita yung mulubot dai. Mas nindot man kita mo lumot kay Anong kailangan kong gawin? Ay, ligo. Ay, ligo. Uy, sudsod lagi. Unsa may tuwi ang mga ginatay mo? Uy, pigdi mo sa mo. Isugo na ko karon. Pili ba, mahal niyo lang ba? Kay, Sa yang yun yun, ay kinikungo na ko. mura mag may bakante diri. Oh. Kanti dakor ba kay kong pilisan ta, ngari ba mo sus. Samot ka dangan niya kong ginabuhi karon. Uy, nami kwarta diri oy. Para pang bayad sa imong kuan ba? Kanang unsa may imong kuan na di, unsa may imong problema di? Ah, dili mo kapod ako. Di mo kapod ako. Ikaw lang. Mahal kay ko. Kwarta day. Uy. Siguro dako way kang multo oh. 300 lang. 300. Pero kami duha oy. Na sige na lang. Di pa lang ko pildi sa Santa kay di ta mo sus. Di ta mo patulan eh. Sige, dili. Gasol Nga asa man ta? Makita ta di payag nga kanang ingo kayo kan uy makakita. Patay ko sa kusawa magkanay makakita. Nga makatugbong. Oh, sige. Kana. Patay ko ni. Ano migo? Ay, dili dili magyud oy. Ala, nangamatun pa na akong problema. Bahala ng mga bayota. Pure kaba ng bayota. Di pa ko pildi Santa kay para payad ko rin tubig. Luudan ni bayota pero ako na nilagwan taon. Sagnay tao diya. Bantay sagnay makakita ito. Ko ni. Siguro na imong puron oy. Dili gyud ka oy. Sige, dali mo, dali kay. Nay makakita na mo, patay ko sa asawa. Dili ko lagi tani. Ako nang giubo. Uy, uy. Tara ni mo. Oh, wala ni mo nga oy. Nasig na istorya niya, buhatan mo, buhatan niyo. Dali kay Dali ah! nga lang kay. Gil! Ubuon na lang akong panty. Huwag ituod! Sige. Tuod! Di. Ay, tuod! Buang sa buang na to. Ada kung binawa ako yung mulugtan. Dali, nabuwang ka. Ayaw, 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 mulugtan. Ano ako yung mulugtan mo? Ayaw lagi. Ano ka may uta ha? Oy!